May padala og suwat ang abogado ni former President Rodrigo Duterte sa House Quad Committee nga dili kini makatambong sa hearing og mga adlaw October 22 na kalatid sa suwat nga gawa sa short notice giingong nga naglain ang lawas sa kanhi presidente og matod pa kinahanglan kini nga mopahuway daghan unta kayo ang excited nga makadungog sa mga tubag ni kanhi presidente Rodrigo Duterte ngadto sa Quad Committee hearing. Mas maayo gyud nga motambong si Duterte ngadto sa Quad Committee hearing aron iyag matagaan o gatin-awan ang Kongreso sayag war on drugs sa mga kabombo. Sayang war on drugs nga daghan aga dangamatay og aron iya usab madipinsahan aga baga pulis nga misunod sa iyag mando sa war on drugs. Aga baga pulis nga nalambigit sa war on drugs gigisan na og maayo didto sa Quad Committee hearing o gani nihilak na si Colonel Royena Garma kay murag na pressure nagmaayo sa mga kongresista unya wa may Duterte nga midupa nila so mas maayo nga mopakita pod si Duterte didto sa Quad Committee kung kahinumduman nga gi-imbitar sa House of Representatives si Digong sa paggatambong sa hearing aron sa paghatag og katin-awan may labot sa pasangil nga reward system sa extrajudicial killings atol sa yag termino mga kabombo. Pero balik ko nako wa gyud ni ayo ang Shabu. Tanawa na tabo sa barangay Ocanya, Dakbayan sa Karkar. Usa ka patay nga babay, 22 anyos, gilubong pagka Sabado, pagka Domingos kadlawon, habwa ang patay unya gilugos sa gituhuan nga mga drug addict, mga kabombo. Kung tarong kag utok, di ka makahimo anang mulugos kag patay. So katong mga responsable sa pagpanglugos, dako ang puruhan, mga kabombo, nga tama kayto sa Shabu. Kaya kung normal kag pangunauna, di ka makahimo anay, mahadlo ka, patay guna niya, mulugosod.